matrona, ang sabot na mo liburan, may nalang mapunan, pambayad sa atong mga utang. Mahal kanusa kita manghunong ning trabaho, di ko na maantos makitaan ka nga di UM ang kuyo sayod kong ikaw usap nagliso. Magmahay man ulahin na, wa man magtaro eskwela, may panahon pang magbago, basta mag-uban lang kitang duha. Mahal karon na kita manghunong ning trabaho, di ko na maantos makitaan kang lain-lain ang kuyo sayod kong ikaw usap nagliso. Karon na kita manghunong ning trabaho, kaya ra mag-antos magbuwad lang sa tao ginamos, baka pinang pagsabaw sa munggos, kayang mag-antos ra ba kuno masantos. Ingon sila bahala nagsagi basta labing